Usa ka bag-ong naomol nga low pressure area kon LPA ang nakasulod karon sa Philippine Area of Responsibility kaganina nga buntag. Katapusan kining nabantayan sa East Southeast sa General Santos City. Mato sa pag-asa ubos ang kahigayunan mahimo kining usa ka bagyo apan posibleng hinay-hinay kining magkaroon sa southeastern Mindanao kun diin posible kining matunaw ang naasod sa ang LPA sa Intertropical Convergence Zone kon ITZC. Mupauwan kini hapit sa tibok Mindanao samtang ang easterlies ug thunderstorms usab ang masinati sa nahabiling bahin sa nasod. Subay sa detalye sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga wanon ang pipila ka bahin sa Sugbo ug Bohol. Lakip na usab ang Samar ug Leyte provinces. Kusog ka pagwan-uwan sa pipila ka dapit busa ang ayang mangandam alang sa hulga sa pagbaha ug sa pagdahili sa yuta posibleng uwanon usab ang ubang bahin sa nasod.